Hi sa mga tambay! Ako ang inyong maninoy ug manenay, manay wowie. Hello Philippines, hello world, and hello Kitty. Oh, di ba? Unsa man, kumusta sa inyong tanan diya? Oy, Ginoo ko gilaay ang bayot, no? Naara ko dinhi karon wa koy mabuhat kay bulo na ka Sunday, wa tay date, wa tay mga Dutch. Karon so dinhi mag-SM ta diri karon mga amigo ug amiga ha, mag-SM ta sa mo na saygon sa SM special mention, okay, na magsugod ko karon special mention sa atong mga kaubas trabaho di ano nga naa karon lang giwara-wara di na sa SG. Ino ko pag-amping mo di lamig ako nung fresh man gyapon ko basag sige kan mag-ulan, no? Kaya sa SG pag-amping ka mo din ha mga kauban sa buhat, special mention sa inyo diha, no? Ay mo pauli giday kung wala mo dala nga pasalubong sa inyong manay kay posposan kita man kung aso tong palit nga wala ting dinhi bantan ang jud bitaw mo pag amping mo diha day one unsa pa special mention sa diha no SM sa among kauban sa trabaho sa una nga napaps kay nagbag-os iyang pagtuo charot lang bitaw SM sa atong amigo diha nga akong gipangandoy sa una karon amahan na. Congratulations sa imong bag-o nga baby. O kinsa pa ba? SM po diya sa katong bayot ito Ginoo ko na remind ko bang pa lang jud ko na og YouTube ba. Aya pa nako nakuan nga mga istorya about bitaw nang bayota bitaw nga Ginoo ko mo ra si kinsa mo siya gibitok ba. Imbis kita mga bayot no magkuan gud to magpalamuma ba kanang sa tabang anak kanang dawaton tas katilingban ba kay lagi baya kuno ang Ginoo naghimo babae ba kuno lalaki kuno naam ta mga bayot ay basanin nato salamat ang mga tao di ko sa nga bayot sa nga tumboy dili sayo ato mga sitwasyon kita sa atong pagkakita no dapat ato ibutang atong kaugalingon sa lugar ka na madawat tas katilingban kay imbis kita pa mga mu nila kita pa maging artista dai bayot di ang ihi re hinungdan Ginoo ko mura mag giunsan na madagan-dagan na day abot siya okay man na ka na mo reklamo bitaw ka nga equality kato yun tabangan tatong janitress diha okay na di sila patungin anak pero kana imong gibuhat bayuta ka na abot mo ka sa punto madagan-dagag sinadugi may pamdagan ka na anday kay maapsan ta ka buhang ka na katilaw ka ni sa kong hapak si ka imbang pa makatilaw mo hapak sa akong bone marrow. Uy, Ginoo ko nung bayuta ka. Nag-check ka unya kay magdiwas akong panglabaha kay ako sa tuwing man akong labahon kay para mag-check ka tagdaghan unya kani nga episode ato mag-SM ta special mention kasabot sige na goodbye.